Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Usara ka, kumo ni mo rin. Wana, lukapal giday na. Ay, siguro kayo. Bisag tayho po na ako sa stasyo. Wagin siya daganan ako. Walo pa na ako siya nil. Kamod yun na si Siyuta. Ya, kano sa man ang inyong away rin? Karong sunod semana. Ana radiya sa may bakahan. May kay dakughawan. Ako rin ang ipahibaw sa tanan. Kana, nindot na rin. Mga na akong gusto. Mupusta dyan ko ni mugdako na. Kana, isyot ang imong pusta nil. Isyot. Kay sigurado kitang daog. Kumusta, Baygoryo? Okay ra ko, Daddy. Uhahay. Uhay. Di lang sa siguro kumuduwa sunod adlaw kay ipamaulan na ako mga bagtak. Mao ba, Daddy? Sige. Paway lang una. Wala problema, Daddy. Oy, Greg! Naaman lagi ka? Ay, may sayog-yog kulit. Kay, gikan mong kong nag-jogging. Nag-jogging? Jogging. Nag-jogging day kagikan, Greg? Ay, lain po'y ato ba? Saan? Naalagid akong poster diha sa bakahan. Ha? Unsa nga poster lita? Boxing kuno tay. Uy. Tasyo versus Renato. Ha? Wait! Mag-boxing si Tasyo o Tasyo? Renato? Maumay akong nabasahan. Wait! Naamang gani ang naon ni Tasyo o Renato. Karon ko na ng pizza 15, alas 3 sa hapon. Lasta sapon. Uy! Kainit ko, Dana! Ana de sa bakahan nila himoon? Kuno? Ang pagkamanga tunto. Angan nila, eh. Nindot na. Tanaw na to. Kinsay man laki nilang duha. Kana! Kana mo nindot. Uhahay. Siguradong daw din das na ito, anak. Daddy ko. Ari ko posta ni Renato. Sigurado sab ko nga. Kanang lukapag na stasyo. Oy, dili baya sad bintahaan si Tasyo, Greg. Kay. Taas bayag barog si Tasyo kay ni Renato. Pero pero Uhay. mas bingkrog lawas si Renato kumpara ni Tasyo. Uhahay. Tinood na. Kompleto pag yun na sa vitamins. Sige pag yun nag-exercise na to. Bisag tagang pagpartida sa Tasyo, oy. Yay. Di siya kadaog ni nato. Pusta pasyo! Una inhale, exhale! Pasyo! Jumping rope kasap! Diyan ako! Ay, mura magparinir! Hip! Oy, Glenn! Ha? Dalets! Hala! Hala! Exercise day mo? Ay, Glenn! Hi! Kanindot good ninyo! Apil mi be! Dali! Apel mo exercise! Bitaw Tasyo, oy. Ni Ami kay makichika rami ninyo din, he. Tinuod ito magboxing mo ni Renato? Ulit, tinuod to. Karong pizza 15. Sunod si Mana, alas 3 sa hapon diya sa bakahan. Come on. Kompleto man. Kuya, wag na nato siyo. Pila man na karoon ang boxing ninyo? Kuan, 12 rounds mong Kana! 12 rounds, sige na! 12 rounds! Sulti, pitch. Kana, 12 rounds. Tama. Ay, 12 rounds. Double Pero round. mapunan yan mong 0, ma 1 to 0 na. Pero 12 rounds lagi na, ha? Pero, kuha ora nagsegundo ni Tasyo. Tikayaan din na sa nato, tikayaan na. Ay, ako may nahadlok ninyo Tasyo, oy. Mauna! Hadlok si anak. Ayaw, mugadlok na ulit sa... Kay kinis Tasyo. Forbida, happy ti mapakli na. Ligon kayo na, ligon. Tubul, Pam kita lawas ini, oh. Matsu kapito kayo ni. Matsu kapito. Uy, Tasyo. Kinahanglan nga di ka magpaigo sa imong naong ha. Hitsuraan pa ya ka kumpara ni Renato. Oh, come on. La. Amo ka bala ka, Glenn. Let. Kay maning kamot yung ko nga mudaog ko ini. Oh, come on. Mupusta ba ya minimo Tasyo? Saba ka diha gaw, oy. Pusta gud taon. Oh. Mura sa kagdunay ikapusta da. Mupusta lagi ko. Kung dunay makikpusta anay nako. Pusta mo, Glenn.
Kay sigurado yun nga, budaog mo. Aray yun mo pusto ni Tasyo. Syempre. Ano gimi mo pusta ninyo? Today, let. Pasensya na nga. Wa ko kasuri sa inyo gahapon ha. Namatade ko ituyo ni mo, nalimot nung kuda. Unsa may imong tuyo nako Tasyo? Kuan ba ka ng... double L yan. Maningil unta ko. Maningil? Unsa may imong paninglon Tasyo? Kuan god kanang ay katubang imong saad ba? Nga unsa? Katugod. Ay katubang imong giingon nga muhatag kag premyo nga kiss. Hala no? Wa pa ba mo ma-champion ha Tasyo? Di advance. Advance. Wala magdramas gawas ay advance. Abi mangguna ko kusara ka game. Dili oy. Inig ka champion ra ninyo. Wala, champaraduhan ni mo. Champaraduhan naman na. Apraduhan ni mo si Hoy. Double L. Magkakis lagi ka. Magkakis lagi kang Lolita. Sobra po niya sa kiss. Ala. Sa kanila pipito? Nala. Subos kiss. Joke na to, Delit. Abi to. Karong sunod si Mana, ha? Biyernes. Pizza 15. Ayaw mo kalimot. Alas 3 sa hapon. Tinudan na din inyo na to. Olo, mag-boxing mi Stasyo. Nya. Sa may paminaw ni mo, kaya na ni mo Stasyo. Kaya kayo. Di abtan og first round. Di kauman og first round. Sukara og mamumo gina siya dito sa bakahan. Ayaw pakauaw na to ha. Ayaw yun pakauaw. Nanaw biya sila si Lolita. Mawitaw akong gibutangan gyud og poster lo. Aron daghan ang makakita. Pagkauwawan ako na Stasyo. Kay bugiro kay dako. Anya. Sa may inyong kondisyon kung mapilde ni mo siya. Lo, sultihan ti kastinod. Ako na siya gipapirma. Na kung mapilde siya, di na siya mamisita ni Lolita. Ug magpalayo na siya. Mao ba? Oo. Ako nagituyo para nimo. Kay sigurado man yung mapilde siya nako. Kanya! Ganyahan ko ang kondisyonan na to. Kung mudaugan ni ka, hatagan ti kag dakong premyo. Nya, pero may mong ihatag na ko, lo. Hatagan ti kag 100,000. Maya ko na lo. Nya pamansab kay bonus. Pila may bonus na ko, lo. 50,000. Sa ato pa, 150 ang tanan. Sige. Okay kayo na, lo. Okay ko na. Siguradong daog na dyan tayo ni. Gusto na ko nga. Maluka pa siya. Di ni mo pa abtunog second round. Sure ball, lo. Sure ball. Aron masiguro na to ang kadaugan. Kinanglan nga di ka mo kumpiyansa. Magpalig-on pag yung kag maayo. Ay, sagdi lang ko. Pasagdi lang ko, lo. Wiktan rin na ako, Stasyo. Saliring lagi na dayon. Nga, ako mo to doon ni mo diskarte. Aron masiguro yun na to ang kadaugan. Oy, Toribia. Nahibaw ba ka nga magbuksing si Renato o si Tasyo? Oo, nakadungog bitaw ko. Kanus aman daday? Inig pizza 15, alas 3 sa hapon. At to dapits amo sa may bakahan. Sige. Mananaw ta na ha, daday. Uy, di lang kay mananaw rata Toribia. Uy, mamusta ta. Sige. Sige mo pusta ta. Anhita pusta ni Renato. Uy, ayaw. Renato kay pildehunon kay nagdagway. Asam dita mo pusta day? At tukid ni Tasyo kay tason nga tao. Unya, di sa banga ba? Nya, perma pagkaglawas. Ay, dili lang ko ni Tasyo, daday, oy. Uy. Mas type man ako si Renato, good. Wala no? Ikaw. Di, ikaw. Kita na lang magpustaan ay. At tukanin na to niya ako ari kong Tasyo. O niya, pila may atong kasado? Tag 5,000 ta. Dako, agod ana. 3,000 lang, uy. Okay. 3,000 lang. Larga! Nako'y painom mo siyo. Para makusgan og mayo ang imong kumo. Nako'y painom ni mo. Ha? Anong napits? Binto ko rin tambala para epektibo ka na, epektibo.
Dili na double L. Dili. Dili. Unsa man lang tambala? Di na makahilo, di na makahilo. Dili. Sagol-sagol na ni siya. Uy. Noon siya. Naan ni siya ay Abdo sa bitin. Yawan siguro. Abdo sa bitin. Pagka-double L ko na nagot. Tepa na. Unsa Abdos biting? Palausaw na ko siya, ha? Sige. Sige. Mag-explain ko ni mo anang tanan, ha? Abdo sa bitin. Ihi sa ilaga. Singot sa sigbit. Unya, napagi bihod sa tilapia. Double L. Double L. Pagkalus-lus. Matay, Pets. Mura masarugi mo kung hiluan ng kalaki, ha? Dili lagi siya. Tarong na, eh. Saling lang na ko, ha? Huwag ko magtiyaw, ha? Dadi laguan na, di kuan na. Mura mo nanggaw ng imo, ha? Bitaw siya, ha? Git komedyahan. At ika komedyante. Pagka-double L yun mo. Oh, come on. Hilti kayo ang mga sagol ini. Kanang sama ng... Nay, Gabon! Kabantay ka ng Gabon? Gabon. Oh, bata gani. Igod sa ng Jibri Gabon, nada. Mga chaylong. Double L. Sagbot sa elepante. Naasan eh. Ha? Dahon sa bila-bila. Ana, bila-bila. Bila-bila. Amos, di na bila-bila. Kuan mo na, bikang-bikang. Ay, dahil dahon sa bila-bila. Ala, balik-balik yun ay. Yan, nasa kaning... Nasa ni limonsito. Nga pampalasa. Limonsito. Tempa, Pets. Kuan, Pets. Di lang kuan na, Pets, eh. Likon mo kudaan, Pets. Oh, come on. Uy, hala. Ay, makainlap ang tingin. Pinakuro pa. Mura mas pabaruti. Sinang daday man na. Bitaw. Nang daday! Nang! Tasyo! Ala! Pabaruti. Ako, Nay, na ako'y tuyo ni mo. Pangatselong. Kariyot, Nang! Kariyot, ha? Kaya manaog ko. Oh, come on. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.